Hey mga guys, aniya na po niyong Kuya Dens. I am proud Bistak Boy. Aniya ta diri sa atong area no, kay mananom ta og kanang kakao. Kay samtang kay wala man tagibuhat sa balay, so diri ata bisan nag-ulan-ulan talidsik na dia pero nianhigoy-higo diri para aton kalingawan ning ako ang area para tamnan ta nig kakao. Kay basin pohon ato ra ni mani. Samtang batanon bata ato ning tamnan. Kay di magdugay ang panahon nga kuan kanang lain mo permintir po tabatan on, di ba? So magalingaw po tanom-tanom ning sa atong area para na po tayo makita ba nga nato gid tayo tinanom. So karon aton i-plaster og ibutang tani atong kanang hiwagang kakao. Kay kanang kuan ba? Kay dito amod sa kuan god kanang ang laing giadtuan nga lugar. Halos-halos ilang gipananom to kay kakao manggod. So dire kay mahal man pud ang kaayo ning kakao. Kaya ang kakao karon ang kilo kabalo mo pila ang kilo sa kakao naabot na og kanang tag 300 sa laing lugar naabot og 400. Oh hayahay kayo kung mao ni akong giplano nga magtanong gyud kaning kakao bitaw kay para kuan pag abot sa panahon nga kuan kanang mumahal pag pag-ayo ning kakao okay kayo kay bulawanon gyud ning kakao mahiwaga kay alangan mahal kayo ang kilo niini. So mao ni yung giplano nga magtanom diri sa akong area ng kakao. Ya ang kini ang gitamnan diri ako gyud kaugalingon kabilin ni sa akong amahan sa una kay wala na ko'y amahan. Ako na lang nagtanom-tanom ng pag ginagmay ani kakao bisag dili kay ko anan nga magbukid. Sa patingala nga usahay nga magbinon-anon pug usahay. Alangan akong amahan pod bulanong puto siya. Taga liti to siya no. Samtang gigutom na pug ko ngi wala man pug nagbaon. Aw, matik na muuli na gyud nagbalay kay udto naman kaayo. Udto na pug kaayo. Oh, tara, ampi mo kanunay.